Hello guys, good morning. Nining tayo mga guys, ang among sakay nga dako, nabuslot man guys. Unya kay hunahuna nako guys nga warag wa man siya moayo sa palangrihonon. Gusto ko guys og mamukot. Buslot man ang sakayan, so ako jung gi-advisean si Mr. nga kinahanglan nga patapakan nani kay pagkasunod adlaw ako siyang papamukuton. Tuod man guys na himo jud yang jung gitapakan guys ang sakayan. Kay nahuman naman pud og tapak ang sakayan nga iyang gitapakan guys. So ang amo na pong sakayan maoy iyang gitapakan. Ato makita guys. Mao ni siya. Nabuslot in taon ni sa Bagyong Tino guys kay nagpaki malagi ang daghang sakayan tungod sa nga dagkong bawod mao na nga natusukan ning among bumbong sa pambot guys, mao to nga nabuslot. Na ang bugtong paagi ani guys, tapakan na laman. Mo to nakalugar naman si Mr. gitapakan kay aron lagi makapanagat ta karong adlaw. Wa may day kapitiura guys, mao ra po na siya ay gigamit nga color. Tarong pamanggod niya nga sakayan lamang ka naduslitan sa mga katig sa ubang sakayan guys mo nang nabuslot. Kay sa luyo man tarong pa man sa luyo Anugon ka adso o dira ba dali maggama og dakong sakayan guys, gasto kaayo. Mao na nga giayom-ayuman laman jud nangita mi plywood ani guys nga ikatapak kaaron subad among problema. Humana giyang sakayan nga gitapakan guys ato makita May nalaman pod baka abag-abag pod guys na ginagmay nga extra income. Nilaga na sila ani guys. Wa kay ko makamat ngo nila guys nga nakagikan na day sila kay nagtak-an pa mo dinungag. Wahi ra gani ko ni video ani, halos na dili na sila makita ani guys. Kay talisal pa mga adlaw gusto nila nga dali sila moabot didto. Nga nang mao ni sila guys, padung na sila sa laod butak-tak. Pila ra may sugilanon guys, paglabay sa mga oras guys, iabot na sila. Wa, cellphone na. Kinsay ka butag bugsay nang cellphone. Pangila na. Karon tangane, silang. Isa basta Kani ko ba biro na nagbunta? Ini. siyam di ko kabubong kay. Kabok. Yan, ay de. Nan, sobra koy. Para sa kay siniiring koy. Pitot si bubong mo di. Ka GR kana pun at tulo pagkahapon day koy. Sobra lagi. Ma. Wah, sobra. Sibog na naari ka may Patungod ari dang luto nimo. Palit na dagon isang maintenance koy. Okay. Ano? Gilabda na yung tawa. Moves dito ni mamalang re. Ano ba mo kay simple sa lipan. Jauh deh parol. nan kita ka pa o. May gas ba? Oy. Gas daw palit ke. Ano lagi sa naon. Nalipay kay ko guys sa pagdungan ako sa sakayan. Ubay-ubay day lang isda guys. Bisan to dang pukot arang hugawa. Kay arang manglambuga sa pukot pero kini yung isda guys bisa kung sa kahuga sa pukot basta magpakuha na gani ni. Di balihon. Ato makita guys arang hugawa. Pero isdang lapis rapod ni guys. Baratuhon gani ni nga isda pero sige laman kay ubay-ubay man pod. Daghan pud moangay ani guys kay labi na og isugba, lami ni kaayo hugaw-hugawan og asin suka. Gani guys, mapaborito nako ni sinugba.
Alam mo po ni pritohon sabon, unonon. Pero the best jud ang sinugba guys. Ninig yung gabi una guys, daghan na kaayo ni palit. O ang uban ani guys, ang katunga tingili among gi-ice pagkabuntag na gibaligya. Dili kay mamaon alas Ato makita guys. Akong alauna mata ko. Wala mo tugtog so gamay chip kay bawi-bawion ba. Iste pag mata no alas 3 na atay. Di na ni maatpas na. Kanang isda ana dang sud ano nang. Daga ko bukbok. Akong mutsat di. Wan. Pasensya na mo guys, ug maara po ilingaw nako karong adlaw. O ako yun guys. Bye-bye.